maperdi laglagi pem awan ti umuna ababawi. Nuti kayat mo apag tong palan ketay baknang nga adu ti kwatanan adi pen kat buktak kubsan no di mo mapunta-puntaan ugali na ken kagawyan ay asikan tupay nga agula-ula. Piririt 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 awan serbit kinabaknang no awan ayat amarik na lang ang tutlusyang lusyang duluang madangan-dangan ang ismut at kakamakang pagtiyem kunak tapnon di ka mailaw-lawan. Uray sino basta na podno mangipaay ragsak unay nga umno dilakit mang lukluko dilakit di na bisyo syutem lata awan adu pasao. Piririt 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 narigati agindidi narigati napili nang runa nyo di ka matagkagari di mo sayangin tabagi kasikat maperdi laglagi